Ay pare, kasano ngayon mo ti pinangar-ar mo kung pinang-diskartim kini bagat mo. Nalakalaan pa. Ibaga maji mariri ng pare. Imbaga mulaang pare nga da mariri na kanya na. Hindi ko ang urayin nak magayam nga gibaga marina na. Kaya nak magayam. Kasi ay nagmayat ko mano mapadasa mo kumadagila. Tinaw na wala ka ni pare. Gastay talupay asawa. Padasag mo kami na pare kun ni 33 no meta mo na. Sumarod. Ay pare, ada magayam foto mo na kay pabunyaga mo na. Ay wang gayam pare. No Sabado, gusto-gusto tayo palagi man niya. Pabunyaga nga talaga no Sabado pare. Kaya may sakto nga ninong pare ha. Bon, oray siya. Tumatalaan to pare niya. Madamag ko man gayam pare. Anya iti panagan mo dyan putot mo. Baliktad dinagang ko nga Leon pare. Di Noel, nagmayat pare. Aywan pare. Talaga nga nagmayat. Talaga nga may bagbagay mo lang dyan ko. Nagapon na. Oray siya pare. Pabunyak tumot lang ng mga Domingo. Umay ito ah. Aywan na pare. Daming tumot lang tininong kini pare nga Leon ah. Aywan na. Mayat mo na umay ito no. May tiragragsak tayo no. Kasano na. Wala pare. Datay man na intag ko kumpare pare. Nya ngay maganti panaga mo pare. Pare, balik tarik to nagan ko nga iner tanog balin nga rin eh. Nya pare, tanong mayat. Ay kayo na mayat ah. Kaslakan niya, yobing ko. Noel, talyo na nga raw. Sika, Iner, Rinay. Wala. Ay mga yan pare to daw. Ang pabunyag ka mo no may abulan. Di baliktad mo, di jay nagam mo nga tutaw. Aywan pare, agpabunya ka ng mga kasta ah. Kasano mga baliktad nyo tanagan ko atutungay, di baling nga utot. Kundi kay ka, manglok-loko kay. Ni, ang kangarot agungit mo pare. Una pare ta, madimot ta bagayo baliktad tanagan ko nga tuto.